Ikinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Unya mibiya si Jesus niadtong dapita, og samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka gobernador sa buhis, nga ginganlag Mateo, nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Mateo, ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus dito sa balay, may daghang gobernador sa buhis, ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita nini ang pipila ka Pariseo ug mingon sila sa iyang mga tinun-an, "Nganong nakigsalo man ang inyong magtutudlo sa mga gobernador sa buhis ug sa mga makasasala?" Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag, "Ang mga tawo nga walay sakit wala magkinahanglang doktor, kundili ang masakiton ra. Susian ninyo kung unsay kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nagingon, pagkamaluloy-on ang akong gusto, dili mga halad. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Ang imong mensahe karon, nagpadasig kanamo bisan pa sa among pagkadili angayan, kaming mga gihukman o gisalikway. Ang imong grasya labaw sa tanan o among manluluwas, nga bisan pa sa among kapakyasan o kakulangan, kung magpabilin kami mapaubsanon, mahikaplagan namo ang imong kaluoy o kaayo. Sama kang Mateo, amo pud unta madungog ang imong panawagan kanamo o Ginoo, aron makasanungpod kami ug makagakos pag-usab sa imong pulong o kamatuoran. Bag-oha kaming imong mga anak nga mga mahuyang ug naisalaag. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo ug pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share ug follow aron makaabot pud kini sa uban. Ug nga benisyonan ka ug ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.